Mga higala kumusog, maayong gabi kanyong tanan, kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kaytas-an sa mga langit. Sa makausapa Ginoo, kami nagapasalamat kanimo nga hangtod ni ining mga panahon kini nga programa nagapadayon paghihapon sa kahanginan nga nagsabod sa binhi sa kaluwasan. Panalangin ni kini nga programa, panalangin ni kini nga estasyon nga unta o Dios mahimo kini nga instrumentos pagpaabot sa kahayag sa kamaturan ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Panalangin ni usab ang tanan nga mga nagapaminaw nga pinaagi unta sa gasa ug influensya sa Espiritu Santo, ilang mahangpan ug masabtan ang pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Salamat nga ikaw magauban ug magatubag sa among mga pagampo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome din sa atong programa, Jesus is our Hope. Sa gihapon kami, mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw ni ini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas, ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone. Okay, maayong buntag sir, kagabi na minaw mi sa inyuhang programa, gikan gyud sa pagsugod hangtod sa katapusan. Naagid di ay mga tao nga balasubas gyud, dili ka mao maghuna-huna sa ilang gipanulti bisan pa kun inyo nang gibasa sa libro sa Biblia, ingnon pagyud mo nga namakak mga tao nang walay salabutan sir. Si Edmond di ay ni dugay na kong nagpaminawan sa inyo karon sir, nian ako sa pagtimbang-timbang kun asa gyud ang kamatuoran, wa na ko'y relihiyon karon sir. Salamat. Maraming salamat brother Edmond. Kining pagtimbang-timbang mao nay pinakamaayo nga imong nakabot og nindot na mo-appreciate ko anang bahina. Well, ipatay basahon. Okay, ingon manggod ni ana ang reaksyon sa tao sir. Kana ba gani nga masag-ang nagani sa Biblia, mukisi-kisi dayon, maunang giingon nimo nga mangita og palusot tan-awa. Abi kay nahisgutan man sa pangutana ang mga larawan, hisgot dayon sa Exodo 25, niya kasabot ang gisugo sa Dios si Moises magbuhat og kirubin. Unya sila gisugo sila sa Dios, asa man na ron ang ilang kirubin? Basi hinuon og sigbin. Hehe, salamat sa pagbasa sir. Okay. May saning ko ana na, may saning kananaang kananaang pagka balay sa istorya. Well, ni apatay basahon. Tanawa sir, ning react gyud lagi dayon, mao man na ang magsili mahangan kay ipagtanggol gyud ang larawan kay para nila husto gyud sila. Butata raman na gihapon. Salamat sa pagbasa sir. Okay, niya patay basahon. Pastor, kung maunang hitabua nga ang ilang mga dagko muunay rapod sa ilang relihiyon,
wa ginada di ay nang punduka. Okay, di man na ingon nga giunay nilang ilang relihiyon ni prang karagyod nga sila kaaway sa Biblia. Sumala pa ni Cardinal James Gibbons sa libro niya The Faith of Our Fathers nga sa page 98 nga the Roman Catholic Church is the enemy of the Bible. Oo, mo na iyang gisulti. So, kung unsa pa'y mga panghuna-huna ninyo din ha, aw dili na sad may manginlabot ana kay amo ra man ang gibasa ang nahisulat nganong nahisgutan na nganong gibasa nato na kay lagi naa may nag-ingon nga nagsunod-sunod ra ang tanang relihiyon sa ila kay sila mo'y nagbuhat sa Biblia. Mao na nga ang katong mga butang inyong nadungog og nabati kagabi mga pagpasabot ra to sa pangutanang ning abot diri sa ato nya. Katong reaksyon kagabi imrok talisay Cebu man siguro to. Mo ni atong hisgutan ron. Diin to dapita sa Salmo 74 to, Brother Levi, 4 nga 2 mo mata to'y lagi ihang gikuan kay iya magyong ipalusot lagi nga kanang larawan nga nakigkondra na sa larawan sa kaaway na si Ginoo pastilan. Sakto gyud ang giingon sa Biblia, mga habol ug mga salabutan. Okay, dili na lang ko magbasa og last text nga akong basahon, Kuya John. Niya na gyud mi napundok na gyud mi kuya bisan og mga hour pa lang usa moabot inyong programa pero kay gipangkapoy sayo nga na mahuway unya amo nang gihulat ang inyuhang programa kuya tingog na daan ang among radyo. Salamat gyud kaayo sa inyong pagsubaybay sa ato nga programa. Well, si Brother Libby sa dili pa magaiban o pipila ka mga text message sa iyang cellphone, mas maayo siguro Brother Libby nga imong malili diha ang atong monitor aron atong mahibaw-an kung diin ning dapita nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga matig paminaw. Atong mga viewers sa kutob sa naglantaw karon sa atong programa ato nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is Our Hope. Pwede na mo higalang maka-text namo ni Brother John, pwede na mo makapadangat o mensahe dinhi sa comment section nato sa Facebook no, sa DYCM Bugo Adventist. Okay, ato na ta sa pagtan-aw dinhi sa mga mensahe. Niya si Sister Ginaline Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby o Kuya John. Good evening Sister Ginaline. Niasad ang Riverside FM Cebu ang 93.2 MHz. On air na ta mga brad, mayong gabi So salamat kaayo dihan ninyo mga sirs no. Atong maabtikon nga CEO ang atong station manager diha. So mayong gabi ninyo tanan diha no nga nagapaminaw sab sa Riverside FM kutob sad sa naabot sa labyog sa Riverside FM. So gina-welcome mo na mo higala dinhi sa tulumanon sa Jesus is Our Hope. Pwede mo makapadangat og mensahe dinhi sa ato nga programa. Pwedeng maka-text mahigala sa mga number ni Brother John. Okay niya sad si Brother Rufino Moreno. So thank you for Brother Rufino sa imong pag-send og heart og pag-love, pag-pray. O niya ato po nakita si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libby. Maingon sab sa mga kaigsunan nga makanunayong naminaw o sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. Anya may isang gabi ni Brother William Tadlas. May gabi bro. Anya niya po si Dwight Loor. Mga brad, mayong gabi ang akong pangutana sa dihang si San Pablo na apa sa pagtuong Judaismo. Nagsunod ba siya sa balaod sa Sabat o sa ginadili nga pagkaon? O nganong sa diha pa siya sa tinuhuang Judaismo iya mang ginalutos ang mga Kristiyano? Salamat sa tubag.
Okay, salamat pangutana pod. Okay, ako na Brother Levy, screenshot na kay duna man to gisaaran nato nga tubagon, ato na nga ikuan kay importante man sad na. So ingon ani ang pormada sa pangutana. Kana bang dunay pagka professionalism o niya dunay pagka-formal niya dunay leksyon nga makuha ingon ana nga mga pangutana dili kay muratag takson sukdon diri unya daw makigtigi na hinuon maunay hinungdan nga dili kaayo epektibo ang atong panag-uban dinhi pero ingon ana naman lang yes that's very nice thank you so much Duet Lor usay basa na Lor o Loor salamat kayo Okay, niapod si Lovely Alboro. Mayong gabi mga sir, naminaw na sadmi. Diri kauban sila si Lolo Tikyo, Lola Bibi, o Ma Maribil. Salamat sa pagbasa sir. Salamat po kay Sir Lovely. Niapod si Brother Pipi Layon. Maayong gabi Brad Libby, Brad John. So good evening Brother Pipi. Diha sa Argawanon. Niapod si Brother Dundi Pinida, good PM, Bro Libby, thank you, Gid, kaayo sa inyong tulumanon. Jesus is our hope. Kanunay, jud kong naminaw. So, thank you kaayo, no? Brother Dundi Pinida. Okay, Brother Dundi. Thank you, Brother Dundi, sa imuhang pagkuan. Sunod kanunay sa atong program. Anya niya po si Orange Pelayo, mayong gabi Kuya John, and Kuya Libby, God bless ninyo tanan diha. So God bless also Orange Pelayo. Okay, arita magtanaw na sa higala sa pikas nga screen, ato ning tagdon ang mga kahigalaan nato nga nag-send og heart, ang uban nag-like sa ato nga programa, no? Ato ning tagdon sila karong gabihuna. Okay, arita sa mga nag-love sa ato nga programa, ato ning basahon ilang mga pangalan. Niya si Brother Jerry Nailon, Angeline Mendoza Matias. Niya po si Scout Ranger Senior, John Michael Cinco, Ronilo Itang, Orange Pelayo, Rolando G.R. Beldosola, Chari de la Cruz Nugas, Ayan Kevin Dorotan, Glover Sayod, William Eddy, Elmudam Flores, William Tadlas, and Lovely Diheto. O niya, diritas mga nag-like, ato nakita din si Sister Ginaline Lomuntad, Tris Jamin Jaime, Tomailo Linad White, Binson Lagarisa, Peter Orsal, niapod si Labadan Dalauta Masyon, Freddy Filicano, niasad si Brother Aniceto Presilias, o Giovanni Inganyo Bayo. O niya, ato ni nga tanawon higala, balikan tani ang pikas nga screen, alang sa mga mensahe, niasad si Brother Freddy Filicano. Mayong gabi na usab ninyong duha, Brad Libby og Brad John, og nagtanaw ko diri live sa San Fernando, Cebu, og naminaw usab ang akong asawa si Chris Filicano og ang akong anak si Mary Rose Filicano diha sa Lawis Housing, San Remigio, Cebu. Salamat sa pag-pray og pag-love. Okay, nagkamit mi ani Brother Libby last kanana ang Saturday ning iyang asawa ug anak, no? Niya kinini ang maayo gid di ay nig pagtuo niyang asawa ug iyang anak nagkaistoryahan na magyud mi. And naani sila sa Kamansilis. Tao man na silang Adventist ba John? Di ay ba? Naani sila sa Kamansilis. Ni Sterloting dito sa Topatop sa una. Mao di. Kay ato nang babustilihan sa una sila. Okay. Okay, ni Asad ato nakita dinhi si Chari de la Cruz, mayong gabi Angkol og Bro John. Always jud ming naminaw diri sa inyong programa Angkol. Salamat kayo Sister Chari
oban ni Bradodo dia og sa tibuok nimo nga panimalay. Anya niya pod si Nana, salamat pod sa paglab ug pagpray. Anya niya pod si Meliod Silasol, salamat po yapon Brother Meliod sa paglab ug pagpray. Anya niya pod si Brother Raul Sipada. Kumusta mga pari? Amping. Okay, salamat. Pre, Brother Raul. salamat sa inyo hang pagbiyo diha, pre. Kumusta mo to na diha? Kumusta lang sa imong buong panimalay, no? Diya Kumusta? sa panalipan na ba dyan? Sa kuan kanana ang katmundaan, naagi ni sila nagsilingan ang simbahan. Pangumusta niya ko pre ni Pastor Edwin Barcinas. Nakasurig yung kay nakalimot lang ko paglakaw na ko wa ko ka pananghid ni Pastor Edwin Barcinas. So, thank you pre. Anya niya po si Edwin Notarte. So thank you kayo sa pag-pray o paglab sa ato nga program. Anya ato sa ning dalikatan ni ang atong messenger higala. Ato ning check upon alang sa mga kahigalaan nato nga nagtan-aw. Okay, niya si Brother Wilfredo ato ning tan-awon si iyang mensahe. Okay, asa na to, wag tangman, Brother Wilfredo. Okay, thank you, Sir Matthew Anderson, for watching and following our program. Hello sir, May good God bless evening. you and your family. Good evening sir. Thank you for watching. God bless you and your family. And regards to Sir Jerome Patagnan. Yeah, salamat po kayo na ni Sister Ninfa Villacastin sa siya sa dito ni sa Cadiz. Maayong gabi ninyo diha, sister. Kanya tanaw na to ni ang mensahe ni Brother Wilfredo. Brad, maayong gabi sa inyong dihang diha sa radyo. Greet ko kang Andy Nubal o kang Merlin Derder, kang Rinante Pobadura, Joel Sino, Boy Atwell o Dodong Mulihon, ang nag-greet Wilfredo Pobadura. Okay, good evening nimo diha Brad Wilfredo. Diha sa Panda, no? Kanya ato ning tanan pagyo diha pod si Jodeline Pianyar, Bulambaw. Good evening Kuya Libis. So good evening Sister Jodeline. Thank you kaayo ma'am no sa imong paglantaw, pagpakig-uban sa ato nga programa karong gabi na. Dinhi sa Jesus is our hope. Anya makahimog gyapon mo higala sa pag-send og mga mensahe o nya ingon sa dinhi nga naminaw ang Pianyars family ari sa Nailon. So thank you kay no. Sila na si Garlidi dia, sila si Brad John, Esther Helen. Salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong gabi inyong tanan diha sa Nailon, labi na diha sa mga Pianyars family. Okay, maayong gabi Kuya Libby, Brad John, og sa tanang naminaw karon amin. Tinaw klaro kayo ang pagtubag o pagpasabot sa pulong sa Dios. Salamat po kaayo. Okay, ato pag tanaw ni apod si Sister Alma Mahait. Madam, ayong gabi. Salamat sa pagkuhan, madam, sa pagsunod sa atong program niya. Salamat po kayo. I'm very surprised. You know na. No? Thank you so much. Nya, kumusta mo diha ni Brother Inting? Niya, kumusta Nico? Congrats dahil kong Nico, no? Niya, ni Kakang. Ustana na lang ninyo diha sa Daha Diot. Okay, maayong gabi sa tanang naminaw sa pulong sa Ginoo. Salamat sa paglab o pagpray, Sister Alma Mahait. Okay, ato ning check upon, basig na pa yung mga bag-o din hinga nakita. Okay, wala na. Karon taon-taon, ato ning pangbasahon ang musulod ng mga mensahe. So, makahimo mo sa pagpadala higalag mga mensahe diri sa comment section na to o diri sa atong messenger o pwede po diri sa ato nga number nga kanunay namo nga gipahibalo ni Brother John nganha kaninyo no. Welcome mo karong gabi na. Palihog lang atong i-share mga higala ang atong programa alang sa atong mga viewers mga nag-follow kanunay sa atong programa para nga daghan ang makapamati o daghan ang sabot sa mga pulong sa Ginoo
nga ato nga pagahisgutan dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, Brother John? Okay, na ay mo itong screenshot kagabi ang kuan pa delivery. Palihog kog pangita ragod ato og diin to kay mura man to og diha sa Psalms 74:4 until 10. No, totoo ang kuan. Iyang gi kuan to kagabi mo toy atong gisaad nga ato nga tubagon kagabi kay iya man tong reaksyon sa ato nga gihisgutan kagabi ang pangutana. Katugong pangutana ha ay ingon ni ini nga ang pangutana manggod nga ang tanan ang kuno ang tanang relihiyon nagsunod lang sa Katoliko kay ang Biblia hinimo sa Katoliko. So atong gibasa man to kagabi Pero dili man ni pangutana niya, Brother John. Ingon naman siya di nga, ingon siya ayaw palabig pamakak, bro, palihog kog basa, bro. Isaiah spring putan dia, pero Salmo man ni, yung koreksyonan. Salmo 74:4G. Si pabasa naman niya, Brother John. Di ano, ipangutana niya dire, karing sa Exodo, ingon siya, unsaon man na nimo pag-interpret ang Exodo 25:18 gatos 19. Okay. Pangutana niya. mahitungod ana na ang Exodo 25 magsugod sa unsa 18-19. Oh, kay ang kanang Unsaon na nimo Salmo, pag-interpret? ipabasa raman niya. Ang Salmo Wa may pangutana. ipabasa. Unya kanang Salmo imong gisgutan kagabi Isaias kana na ang 74:4 pero lagi nagkamali ka man mabita to nakaingon ko basig nakainom ka no unya imong gibalhin diri sa Salmo 74:4 kanang Salmo 74:4 apply kuno na og kanang gitawag contextual understanding or contextual study. Wa man kasugo ana gisulti ra man na nga ang kaaway sa Ginoo ilang gisunog ang simbahan. Pero wa gina sugo diha mahitungod ana nga magyukbo magsimba og mga larawan. Mahitungod aning Exodo 25:18 ngadto 19 natingala sad ko nganong nakisawsaw mo niini. Ngano man wala magyud mo'y kalabtanan o wa mo'y labot ani kay dili man ni aplikado sa tanang mga tao ug sa pagpangalagad nato diha sa Ginoo. Ngano man kay ang gisugo sa Ginoo si Moises nga magbuhat og larawan nga kirubin duha na kabuok. Kining larawan nga kirubin ilang abuton ang ilang pako. Unya diha sa ubos, ako laning ihulagway nimo para makahibaw ka. Diha sa ubos, diha ang gitawag the Ark of Covenant. Din gisulod din ha ang duruha ka papan nga bato nga gisulatan sa napulo ka sugo. Ug unya kung maunay imong basihan, tandaan na to kung maunay imong basihan, asa man ni ron ang kirubin nga inyong hinimo nga larawan. Unya, ano ba yung taong nag-apil-apil mo ana? Asa man sad ang the Ark of Covenant diin gisudlan sa duha ka papan nga bato sa napulo ka sugo. Ang inyo ragyod ba nga ang paghatag ragyod og kana bang palusot o niya o atong basahon mag-Exodo 25:18 ug 19 ug magbuhat ka og duruha ka kirubin nga bulawan. Anawa kalom na ang word magbuhat ka kini siya gi-address ni ngadto sa kang Moises ug unya duha ka kirubin nga bulawan. Kamuron wa manggani gid moy ay ambot mangambot na lang ko sa inyo ha. Kung mao ninyong basihan, duha ka kirubin nga larawan. Unya gihisgutan dinhi nya bulawan pagyud. Sa buhat nga sinalsal, pagabuhaton mo kini diha sa duha ka tumoy sa halaran sa pagsiguli. Ug magbuhat ka og usa ka kirubin sa usa ka tumoy ug usa ka kirubin sa lain nga tumoy sa nayon gayod sa halaran sa pagpasiguli magabuhat ka og mga kirubin sa duha ka tumoy niini. Karon atong tugutan dili lang nato uyunan ang gihisgutan dinhi kirubin
nga larawan, bulawan. Asa man nirong inyong kirubin nga kadaghan naman gani na idungog nga gikawatan ang inyuhang mga larawan nga gihimo des inyong simbahan kay basig bisag tanso lang na. Oh. Unya asa man nirong kirubin ninyo? Asa man ning inyuhang kananang bulawan nga kirubin kay mao maghani inyong gisulod. Unya nganong nanunod naman hinuon ning daghan kaayo nga mga larawan nga inyong gihimo. O tan-awa ra gud ha. Kami wa man gyud mi isa gibention ba na niya iyang nga diha Brother Libby? Oh, Ginsa may iyang nga na ni diha? si kuan ni siya kanang tempa ko tadawon. Ariel ni hintapan Ariel, Brother Sabroso. Ariel Hintapan. O Padigos Sabroso. Okay, Sabroso di anak diri na usas nagluhod na mos kasal Brother Ariel. Kuan na kanana ang Sabroso. Okay, ato uning kuan no. Mahitungod ni anang mga larawan nga imong gihisgutan, ha? Dili gid na muhaom ng Exodo 25:18 og 19 nga imong sabto na nga aplikado na sa pagpangalagad diha sa Ginoo, ha? Wala man nay tan-awa ra gyud og gisimba og giampuan ba gyud na nila ni Moises o sa mga Israelino sa una. Wa lahi sa inyo ron, ha? Kay inyong gisimba, inyong giampuan, ha? Og imong tan-aw na lahi ra mo. Muna nga tan-awa o dinhi sa Deuteronomio 16, 4, mao ni ang gisgutan Brother Ariel. Unya pamatian ni kung unsay gisulti dinhi sa kinini ang Deuteronomio kay kinini ang 4:16, no? Aton tanaw ni sa Deuteronomio 4:16 unsay gisulti dinhi ni ao, ha? Nagsulti dinhi nga matud pa aron dili kamo mga daot sa inyong kaugalingon og dili kamo magbuhat og linilok nga larawan sa bisan unsang dagwaya sa panagway sa lalaki kon sa babae. Karon kung ako nga dad-on sa imong huna-huna, no, kay lagi unsaon nako pag-interpret kanang Exodo 25:18-19, no need na nga i-interpret pa na, imo na lang larguhon na og sabot. Apan akong ibalik sa imo ang imong termino. Unsaon man nimo pag-interpret kining gihisguta dinhi sa 4:16 sa Deuteronomio. Ha, unsaon man nimo ni pag-interpret? Unya unsaon nimo ni palusot. Kung balik kag basa ha? Aron dili kamo mga daot sa inyong kaugalingon, og dili kamo magbuhat og linilok nga larawan sa bisan unsang dagwaya sa panagway sa lalaki kon sa babae. Di interpreta ko nun base sa imong termino. O kunya ipalos ko nun ipalusot ko nun kung unsaon nimo ni. Ha? Kay Brother Ariel, kanang imuhang mga panghuna-huna dili unta na manakod ngadto sa uban. Kay kung kanang huna-hunaan nimo mutakod ngadto sa uban, mudaghan na ang mga tawo nga mga masinupakon. Awa ko maghukom nimo ha. Ang Biblia ana pamati iragod ko nun sa Isaias kapitulo 30 versikulo 9. Kaning ako Brother Ariel, prangka lang ni, harap-harapan lang ta kay wala man gyud mi pod manghilabot og unsay inyong gibarugan o gituhuan, gipadangat ra man ninyo sa atong programa, gitagaan lang nato og insakto nga pansin atong gipasabot. Niya kung atong basahon ni sa Isaias 30:9, kay kini mo'y usa ka masinupakon nga katawhan, bakakon nga mga anak nga dili mamati sa kasuguan ni Jehova. Karon namati bagud mo. Ang giingon sa Ginoo, dili ka magbuhat og larawan og linilok sa bisan unsang dagwaya sa dagway sa lalaki kon sa babay. Huna ako nuna og pila na kalibo kani karon nga mga larawan lalaki ug babay nga inyong gihimo. Unya, dayon ninyog simba-simba, ha?
maingon mong wa mo nagsimba. Kung atong tan-awon ang Isaias 45:20, nagsimba man mo. O niya, unsay gisulti dinhi, matud pa. Panagtigom kamo o panganhi haduol kamo sa tingob kamo nga nagpakagawa sa mga nasod, wala ing kahibalo kadtong nagdala sa kahoy sa ilang linilok nga larawan og na nagampo sa usa ka Dios nga dili makaluwas. Tanawa ra gud, kung kaluwasan mo hisgutan, nagampo mo ni mga larawag linilok nga sa usa ka Dios nga dili makaluwas. Moingon mong wa niyo na ilha nga Dios ang larawan. Basaha ko na ang kananaang nobina asa kanang Santo Niño sa Sugbo, ugwa ba na ninyo ilhang Dios. Tanawa, Brother Ariel, sa panahon na hinumdum ka, nalimot lang ko og unsa tong tuiga, panahon to ni Pinoy, mo'y na presidente sa kanini ang ato nga mahal nga nasod nga Pilipinas. Panahon tong Pinoy. Nga dunay bagyo nga gitawag og undoy o undong ba to? Kung nasayop man ko ining duha, naara gyud undoy o undong. Tanawa, grabe tong tubig. Purtig dako tong kadaot yun. Nag-declared natin state of calamity to. Imong makita nga ang mga tao, nakita yun na gipakita yun. Nga ang mga tao na nagkuas ilang mga larawan, nagpastilan, makatawa ta, imbis sila mo imuluwas mga tao, sila na giluwas. Hala, kugos-kugos ni atong tiguang babae nga akong nakita. Kay nahadlok siguro nga ianod ang iyang Santo Niño. Unya, raba, naaman po di ay nay kananaang kuan. Dili magkay usara, naama sa Santo Niñong Boy Scout di ay anak. Unya, ang gisulti din sa gihisgutan sa Biblia, dili mo magbuhat og mga larawan nga linilok sa bisan unsang dagway sa lalaki o sa babae. Unya, karon nganong inyo maning gihimo? Sakto lagi ang gisulti ni Cardinal James Gibbons dinhi sa page 98 kinini ang sa kuan dinhi sa page 98, no? Sa gisulti ni Cardinal Gibbons, pamati ra gyud niyo, nag-ingod dinhi, matud pa dinhi nga ang ato ra gining ko God forbid that any of my readers should be tempted. Unya nag-ingod dinhi, to conclude from what I have said that the Catholic Church is opposed to the reading of the scriptures or that she is the enemy of the Bible. Kaklaro ana, Brother Ariel. Unya, ngano pa mangyod nga mangita pa magikag palos o palusot. Ipaday nagbasa, Brother Ariel, ha? The Catholic Church, the enemy of the Bible. Ang Iglesia Katolika kaaway na sa Biblia. Mauna kasagaran, Brother Ariel, ang niya sa Biblia gisupak sa inyong simbahan. Unya, inyo pang dadon si Kristo sa inyong pagpamakak nga si Kristo mo'y nagtukod sa tuig 33 AD. Unya, sa 31 AD si Kristo mikayab sa langit. Unsay buot ninyong ipasabot nga sa 33 AD na naog og balik si Kristo dinhi sa kalibutan aron tukuro ng simbahan? Unya, kung imong tan-awon sa unsa man gipamatud-an sa Biblia nga si Kristo nagtukod og iglesia, sa atong gibasa sa gisulti ni Cardinal Gibbons, mabasa man nas Biblia, Mateo 6:8. Unya, kay kaaway man ang Roman Catholic Church sa Biblia, nagtukod di ay si Kristo og iglesia nga nahimong kaaway sa Biblia nga ang Biblia pulong manas Ginoo. O tanawa ra gud ang Juan 17:17, balaan na sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Pulong na sa Dios ang Biblia, unya nahimo hinuong kaaway ng inyong simbahan. Brad Ariel, dili pagyud ulahi ang tanan uban sa tanang mga naminaw karon. Uban sa tanang naminaw ron. Sakto gyud na oppose ang Roman Catholic Church, matud pa ni Cardinal Gibbons, gisgutan ni Brother Libby nga ang Seventh-day Adventist wa magsunod sa kuanoy kanana ang Roman Catholic Church, wa magsunod. Nga naman kanana ang una
ang igpapahulay sa tuig 30 sa tuig 336 sumala sa kanana ang sa Converge of Catechism of Catholic Doctrine by Reverend Peter Girman sa page 50. Sa tuig 336, ang konsilyo sa Laodicea sa Iglesia Katolika giusab nila ang Sabado ngadto sa Domingo. Unya karon ang pangutana, nahaom gyud kayo, insakto kaayo ang gisulti ni James Cardinal Gibbons nga the Roman Catholic Church is the enemy of the Bible. Nga naman, giusab nila ang Sabado ngadto sa Domingo. Unya niya ato ra god dinhing basahon unsa pay gisulti ni James Cardinal Gibbons ni sa page 97 nagingono, not to mention other examples, is not every Christian obligated to sanctify Sunday and to obtain on that day from unnecessary servile work. Is not the observance of this law among the most prominent of our sacred duties? But, tanawa, Brother Ariel, ha? Basta na naminaw ron, but you may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. The scriptures enforce the religious observance of Saturday, a day which we never sanctify. Nowhere found in the Bible. Tanana, the Catholic Church correctly teaches that our Lord and His apostles inculcate certain important duties of religion which are not recorded by the inspired writers. For instance, most Christians pray for the Holy Ghost and practice which is nowhere found in the Bible. So, klaro kayo na. Ha? Nga, munang wagid mi nagsunod-sunod as inyo. Naisgutan ko na lang sad ni, kay pakatay naman na kagabi igod sa ato nga gisgutan. Ang imo, kuang gidi mo nga, gisugos ginong magbuhat og larawan? No way. Kay ang gisultis Biblia, Brother Ariel, ang nagbuhat og larawan, dulumtanan kana sa Ginoo. Pamati aragod ni ang gisgutan dinhi ay kanini ang sumala sa gihisgutan dinhi sa kanana ang 16:22 sa Deuteronomio kun unsay gisulti dinhi. Ang larawan dulumtanan kana sa Ginoo. Unya niya ato ragod ning tan-aw dinhi, Brother Ariel, kung unsa gyud ang mga kamatuoran nga gisulti dinhi sa balaan nga kasulatan. Sumala sa 16:22 sa Deuteronomio, ingon niini Brother Ariel, dili ka usab magpatindog og larawan alang kanimo. Na usara gyud ko aning di palang dugay, Brother Ariel, nag-celebrate mo og kuan god. May tungod anang gitawag Semana Santa. Ang Kristo gawas nga naay gilansang sa krus, naapoy gipahigda unya diha sa kapilya, gibilar-bilaran po din taon. Yes, unya gisulti din ni dili ka usab magpatindog og larawan alang kanimo nga ginadumtan ni Jehova nga imong Dios. Unsa din ang larawan? Gidumtan sa Ginoo. Unya karon ang gisulti sumala sa pinadayag 14 size og 7. Ang walay katapusang maayong balita ang gidalas manulunda nga kaylap sa tibuok kalibutan, gisulti nga simbahan ninyo, alagaran ninyo ang Dios nga mo'y nagbuhat sa langit, sa yutas, dagat, tinog, sa tubig, katubigan. Ang inyo nang gisimba, niwala nimo ni anang pagtuho og baruganan nimo. Timan nga gidumtan gyud nas Ginoo. Unya karon kinini ang magsigi gihapon mo og insist ni ana ang 27:15 kuno sa Deuteronomio, pamati Brother Ariel kung unsay gisulti din niyo. Kung ato ning tanaw 20 kanang 27:15 sa Deuteronomio, ingon ini ang gisulti. Pamati kini ang ingon din tinunglo ang tao nga magabuhat og larawan nga linilok kung tinunaw, butang nga dulumtanan alang kang Hiyuba, ang buhat sa kamot nga sa malalangod og igabutang kini sa tago og ang tibuok katawhan
magatubag oo, magaingon hinaot unta. Ang gisulti din tinunglo ang tao nga magabuhat og larawag linilok kung tinunaw nga butang dulong tanan alang kang gibo. Tinunglo wa kakulba ay ani Brother Ariel. Mao nang giingon sa Isayas, kini nga mga anak, mga masinupakon nga dili mamati sa kasuguan ni Jehova. Brother Ariel, uban sa tanang mga naminaw, wa nami laing mahimo pa kung magpagahi pagyod ang inyong kasing-kasing. Matag karon og unya mulabay ang mga oras, mga adlaw, mga semana, mga bulan og tuig. Kining tanan nagpaila og nagpasabot lamang nga nagakaduolta sa atong katapusan, nagapaduolta sa atong kamatayon. Mutupong na gani unya ang atong tiil ug ang atong kamot muubay na diha sa atong kilid nga maghayang na tangawa na lihok-lihok. Timan Brother Ariel, dili na nato mahimo pa ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Every now and then, matag adlaw, matag semana, matag bulan, matag tuig, nagpasabot sa nagakaduol na nga pagbalik sa Ginoo. Kanus-a pa man ta mo andam sa atong kinabuhi. Si Kristo namulong sumala sa Mateo 7:21, dili ang tanan magaingon ako Ginoo Ginoo makasulod sa gingarian sa langit kundi ang nagtuman sa kabubuton sa mahanas langit. Timan gyud Brother Ariel, wa mamakak si Kristo ang makasunod sa gingarian sa langit ang nagtuman sa kabubuton sa man. Mabuhay ka Brother Ariel uban sa tanang mga naminaw karon. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpatinaw pagpasabot sa natinaawan ug nakasabot na ninyo nga mga unahuna. Brother Libby? Okay, dihan salamat Brother John. Salamat po sa pangutana ni Brother Ariel, no? Yung pangutana, naghisgot siya diya sa Exodo, no? 25, 18, 19. In connection maguni sa pangutana kagabi mga higala nga ato nga gitubag nga kami kuno dinhi mga Kristiyano kuno apil tanan nagsunod-sunod lang kuno sa Katoliko kay ang nagbuhat sa Biblia ang Katoliko nya motong atong gitubag nga dili na tinuod no nga ang inyong mga higala nga Seventh Adventist kami motubag ani kay giganlas mo to nimo tanan pero sa side Seventh Adventist mo ni among ihatag nimo nga informasyon nga kaming Seventh Adventist wala misunod-sunod sa Roman Catholic Church og magisgot ka mga protestante gitawag na sila protestante kaning protesta sila sa pagtulunan sa Katoliko o niya ang Seventh Adventist gitawag nig protestante sa mga protestante nga naman kay hastang protestante giprotestahan pod ani kay ang protestante Domingo man ang ila o niya kami Sabado man so protest pod no so muni nga point among kuha dili na tinuod nga nagsunod-sunod mi kay nagsunod-sunod pa mi sa Katoliko Domingo pod unta ang among giilang igpapahulay kaon pod unta mi tanan o niya nagsimba pod unta mi sa mga rebulto kung nagsunod-sunod pa kung uban pang mga practices sa Katoliko. Pero gisupak na muna tungod kay ang among gipalabi og sunod ang pulong sa Dios nga naman kay sa adlaw sa paghukom sa Ginoo ang tao hukman sumala sa iyang mga pulong, sumala sa pulong sa Ginoo. So manubag man tantanan, mga tubang man tantanan unya sa hukmanan sa Ginoo. So tanaw na to, ato ning balikon og hisgot kining puntoha. Ato maning hisgotan kagabi, mahitungod sa ani nga point. Kung nagsunod ba mi sa Catholic, wa mi nagsunod. Ang Catholic noon, wa musunod sa Biblia nga ilang gihubad. Ilang gipatuo nga ang Biblia pulong sa Ginoo. Angay natong sundon ang Biblia kay pulong sa Dios. Pero kung imong susihon mga higala, wa sunda mo bitaw hinungdan nga sa unang panahon ilang gibawal panahon sa Dark Ages ang pagbasa sa Biblia. Nga naman kay tugutan ang mga tao pagbasa sa Biblia, di man mosunod nila kay madiskubrihan man nga dunay daghang pagtulong sa Biblia nga wa nila itudlo, gisupak nila sa mas igpapahulay. Kung magbasa lang ka sa Biblia, magtuon ka sa Biblia, o niya imong sabton, ang labas ana sa baduman yung bantayan kay mo man sa Biblia kung di sa ka mukawas magdili wa pa ka magsimba sa malarawan tungod ka na sa Biblia pero ang iyang gipahayag din higala sa
usa sa Philippine History and Government, 3rd edition ni Dr. Sonia M. Saide. Nagpahayag sa dinhi sa atong mabasa sa page 78. Ang giingon dinhi matod pa, ang Catholics consider themselves as Christians who believe in Jesus Christ as Lord and Savior. So nag-consider sila kaugalingon na Kristiyano sila, kay nagtuo sila kang Kristo nga Ginoo og manluluwas. But they add and subtract some beliefs in the Bible. O sa hitabo, ilang gidugangan o giibanan ang mga pagtuluhoan nga naa sa Biblia na ay gidugang na gitangtang. Nya maayo ka na nga nagingon man sa Pinadiyag 22:18-19, ang mga dugang niini dugangan nako ang hampak, ang mga tangtang niini tangtangon ako ang iyang bahin didto sa kahoy sa kinabuhi. Tangtangon mahigala kuyaw kayo. O diya kung yung basa ni Trinio 12:32, ayaw dugangi, ayaw sa digibani ay mga pulong o mga sugo sa Ginoo. Pero ilang gipahid niya sa Philippine history, but they add and subtract some beliefs in the Bible. Kanya yung sunan, Catholics believe the Pope in the Vatican and so Rome consents what the Bible says. For example, the Pope has allowed Catholics to make religious images that look like Jesus, his mother Mary, and other biblical characters like Peter, Paul, Mary Magdalene, etc. The Pope and Catholic priests allow Catholic to kneel down. Tanaw ha? Gitugutan di ay sa pagluhod, pagampo before these religious images at tubangan ni ining mga religyoso nga mga rebulto o niya ilang iparid and paridhim in position. Panayusunan, another characteristic of Catholics is that they pray to Mary, the mother of Jesus, and they use the prayer beads, prayer novenas, repetitious prayers, and holy water. When they cross themselves, they make the sign of the cross. When they pray, and they go to the priest for confession and communion. Muni, nahitabay galag, gitugan sa Philippine history nga, wala gigid magsunod sa Biblia. Nagsupak, naghimos na gilang kaugaling pagtulunan. Kanyan sa gihimo nila, kuyaw kayo na itong panahon sa mga katsila sa pangnasod. Akong ipadagbasa, finally, the Bible was banned at that time. Gibanned ang Biblia ng panahon na, dili ipabasa. The Catholics during the Spanish era were not allowed to have or to read the Bible. Wa tuguti pagbasa o pagbaton o Biblia ang mga tao. Ngayon sunahan, having a Bible during the Spanish colonial era was considered a criminal offense. Grabe ha. Manakay Biblia, makitaan ka na Biblia panahon sa mga panahon sa Makatsila, kriminal na nga sala. And the person with the Bible could be put in jail. Prisuhon ang tao na Biblia na itong panahon na. Kaya di lagi pabasahon ang Biblia panahon sa Makatsila. O niya, sunahan din the abuses of the Spanish friars and the Catholic Church in the Philippines became one of the reasons for the Philippine Revolution that the Filipinos started in 1896. So, muna dito mo gala, usa ka na ang abusos mga kaparian ng mga katsila sa Catholic Church na yun sa Pilipinas, nahimo kining rason, katarungan nga nahitabo ang Philippine Revolution sa mga Pilipino niadtong 1896. At apagita na sunahan din Naging sa page 95. The Catholics' religious images are against the commandment of God. Maniyos Philippine history against sa ito pa ang religious images kuno sa Catholic Church na kanang mga larawan mga rebulto nga as Catholic Church are against, supak, are against the commandment of God, who said we must not make any graven images and we must not kneel down or worship them. Kaya mo na, gitugan sa film history nga ang religyoso, ang mga rebulto sa Catholic Church, di na ako ako nang gibasa sa film history, ingon ni nga ang ilang gibuhat,
are against the commandment of God. Supak sa mga sugos Ginoo. Ang sugos Ginoo ayaw pagbuhat og larawan kinulit, ayaw pagluhod, pero ang Catholic Church gitugutan ng mga tao sa pagluhod o pagampo sa mga religious images, mga higala. Ano pa ito basahon? The Catholics who have these religious idols do not know they are offending the Lord. They also do not know that these images have a course that passes down to their children, God said. O, tiyan mo na, grabe ng pagkasulti sa Stephen Story. Ang Catholics daw, o ang ilang mga relihiyoso nga mga rebulto, ang ilang gibantayan, ingon din nga, wag yun sila mahibaw nga sila nakasupak sa Ginoo. Sa ilang pagluluhod, pagbato ni ana, pagsimba ni ana, wag na sila hibaw, matapos mo ministry, nga sila nahasupak na sa Ginoo. Kanya yusunan, they also do not know, wa po sila mahibaw, na kining mga larawan nga dado na kini tunglo nga moabot silang kinabuhi hangtod sa ilang mga kabataan sumala sa giingon sa Ginoo. Gibutangan pa yung verse niyo, Exodo 24 ngadtos versikulo 6. O niya, ito pagkita na sunahan. Ingon din nga, the Catholics do not know about this because the part against idols in the Bible is not found in the Ten Commandments taught by the Catholic Church. Ingon ni, ang Catholics daw, wala gid mahibaw, may tungod ni ini. Tungod kay ang bahin sa gidili nga pagsimba sa mga larawan, wa mabasa sa napulo kasugo nga gitudlo sa Catholic Church. Tanaw, mabasa ba na diya sa doktrina Kristiyana? Wa oy. Una, ang unang sugo, higugmaon mo ang Diyos. Pero ari ka ba sa Biblia, dili ka magbaton og laing Dios, dili ka magbaton og usa bisan unsang larawan nga linilok. O na ikaduhang sugos Ginoo, dili nimo yukbo ang imong kuglingon kanila, ayaw pagsimba kanila. Wa na ibutang sa ilang mga sugo higala nga gitudlo. Munang ingon ito nabasa sa Filipino story, sila wa gyud mahibaw nga sila di ay naka-offend, nakasupak sa kabubuton sa Ginoo. Unya, kisa ba naghatag natong freedom? Okay niya. Matod pa din nga the Bible and Religious Freedom, mato pa sa 143, page 143 nga dinis Philippine History, the Bible and Religious Freedom, the greatest legacy of America was to bring Bible and religious freedom to the Philippines during the Spanish era. Only the Catholic religion was allowed in the colony, but under the Americans, the Filipino became free to choose their own religion and especially to have and to read the Bible. Ang mga Amerikano higala naghatag nato og religious freedom, kagawasan sa tinuhuan. Free na ka sa pagpangita sa imong relihiyon na gustuhan, free na ka sa pagsunod sa Ginoo mga higala. So klaro og tinaw ato nabasa dinhi onya dinhi sa Exodo 25:18-19 mao nay sugos Ginoo ngadto kay Moses nga sa sanctuaryo ilang buhaton diha sa Ark of the Covenant isig katumoy ana naagi kinulit nga gitawag og dagwise cherubim nagatubang na kunya kay kanang Ark of the Covenant sudlanan mangguna sa napulo ka sugo imabaw ana mersisit niya isig katumoy ana naa ang duha ka mga cherubim sugo nas Ginoo wa pa sobre is Ginoo wa pa sobre ni Moses subot siya nagbatog unsa pa diha nga klases mga rebulto makita karon kanang atong mga rebulto karon naa ba na sa Biblia wala mahigala di na mabasa sa Biblia. Manang atong buhaton aron safety ang atong pagtuo, pag-alagad sa Ginoo ug unsay gisugos Ginoo mo atong sundon kana ingon ba sa Ginoo sos dili ang tanan magtawag Ginoo makatos langit kun dili ang nagtuman. Okay, ni ay daghang mga messages miabot dinhi. Good evening, Brad Libby ug Brad John watching live si Brother Jedel ni Apos Brother Jerry Lipon o ni MG Bacali, ni Gios Camutis, Mike Lucena, niya po si John Lobitania, Dwight Loor, o niya William Edi, Elpidia Coro, o niya po si Edwin Otarte, Andy Nobal, Dwight Loor, so day Domingo Bunuka, daghaning mga contribution ni pero wala kita tayong pagbasa igala sa di pa hingpit tapuson atong tulumanon ni ang atong theme song. Mga higala magampo kita. Dalaygon ka nga Diyos sa walay